Mabungahong kagabion mga igsoon. Live ta. Malagun sa narong rasa live ta mga igsoon. Hindi pa mo katugon. So i-share sa nako atong live. So palihog og share sa atong live mga igsoon. Musta mo daya? Sinsya na, medyo busy kay ko ba? So wala ka live no? In how many days? Busy mga igsoon, but tonight, di man ko busy. So di na ko ni palab yun. Anyway, ako sang i-share itong live sa ako ang personal account. So please share our live tonight. Ako sang i-share mga igsoon. I-check sana ko kung na-share na ba. Alright. Hey, done sharing. Kumusta mga kaigsuunan? No? Kumusta ang inyong adlaw diha sa adlawng Lunes? Lunes, okay? Ako kanunay nagaampo nga namos mayang kahimtang, mayang panglawas ug duol sa Ginoo. Akong gi-shout out ang tanang mga OFW diha nga di na parihag oras. So naiuban nga nangatulog karon labi na somewhere in New Zealand, murag natulog na ron. Apa nang nasa dapit ng ubang mga kanasuran diri mga igsoon nga adlaw nagtrabaho ang uban no. So shout out ang mga OFW naka-permanent resident diha, shout out mga seaman, mga seafarer, shout out ning tanan mga igsoon. Musta mo diha namo sa prayer kanunay. Balo na mo nga usa mo sa rason nganong magsigi kog live para sa mga OFW. One of the reason why, because I believe and I do believe that there are so many OFWs don't have any time to go to church. Kay na may mga countries nga mura og kuan bitaw no? Stricto. Most especially kanang Muslim country no. So salamat sa Ginoo nga gidasig ko igsoon niya nga mag-live kanunay. Okay? Shout out nako tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mabungahong kagabion yung tanan. Unya shout out nako ang Cebu City Jail, kung shout out og ang ako mga brad diha along live ganay uban sa grasya sa Ginoo. Shout out sa ako ang mga higala diha, sila si Brad Ari, shout out. Okay? So mura og taud pag mi makabalik kay sauna dunggan mura og bawal pa ang request dili sa pwede. So hoping and praying makabalik na sa media, no? Sige lang mga brad kay namos kong prayer. As always, every day, namos kong pagampo. Shout out Brad Aris, Brad Jao, shout out, Brad Kenneth, shout out, Maximum 4, tanan nga nasa Maximum 4, shout out. And sa Tibuok Brigada ni Brad Jao, shout out sa mautoy last jud nga nawalihan ako last time nga didto ko sa sulod sa Cebu City Jail. And then shout out akong RDC 123, shout out to Brad Mago ug sa iyang pinalanggang asawa nga si Lovely nga nasa Pasil ug sa iyang brother. Okay? Yang whole family no? And of course akong gi-shout out sa si Brad Ibang ug iyang whole family, iyang asawa. Brad Ayan, shout out. Manghod ni Brad Jomar sa Maximum 19, shout out. Tanan nga naa diya sa sulod sa Cebu City Jail. Shout out nako si Brad Pacho unya natoy akong gisave diri nga i-shout out nako nya naguba mong cellphone gud nako di na ko ma-shout out ang whole family ninyo nga kabalo ko nga nagsunod sad no. Salamat kayo sa kanunay. And sa pagid shout out nako ang mga jail officer sa Cebu City Jail. Okay, warden tanan and my team from Living Water Christian Fellowship. Shout out no tanan headed by Pastora Ninette, si Pastor J sa Lamputan, Pastor Herman Romano, sila Brother Jerry, mga brad na ko sa Corona, mga kriminal ni sa una, niya agi ni sa nagsigigwali sa sulod sa silda.
ninggawas sila ilang gisurrender lang ginabuhi sa Ginoo. Unya nahimo na silang mga alagad sa Ginoo karon. Shout out sila Brad Jerry, Brad Adsel, Brother Danilo, Brad Louie, Brad Arturo, Brad Rodolfo Flores, okay. Brad Adonis, Sister Jardine, sabi ko ba na Sister Sheila, Brother Andrew, and Pastor Jimuel. Tanan, kong team from Living Water Christian Fellowship. So wala nakabalong. Ano imo man balik-balik pastor kauban ako na sige sulod dito sa Cebu City Jail unya. Maka-bless kang ilang kinabuhi sa una diha sa sila sulod. Gibag-o sa Ginoo. Ang uban mo bas na ko igsuon. Kanang wali-wali nimo diha. Di ba? Naing bas na kabantay mo siguro mo. Kanang wali-wali ninyo diha pastor ug nang wali-wali nimo sulod sa silda. Sure ka nga tinud-an na nga inigawas ana mas labaw pa na siyawa ana sila wa sila kabalo nga daghan tag mga disipulo gracias sa Ginoo nga minggawas nga nabag-o na. Ngano di sila mutuo Ginoo. Ang mga basher di siguro mutuo Ginoo. Ang sure ko nga kanang mga basher na to wa na kaila sa tinuod nga Ginoo. Wa man sila kaybaw nga Ginoo makabag-o. Like me, di ba? Gibag-o sa Ginoo. Pero ato naman silang respeto. Shout out to Sister Concepcion Castino Kubashi. Usa sa atong avid listeners, followers nga nakakaroon na permanent residence sa Japan. Praise the Lord. And anyway, ako nang shout out ang mga subscribers no, ning page shout out no. Nay mga new followers, welcome kay mo ning page. And akong shout out ang original page nga mga followers na 220,000. Sa kaning page na to, kaning new page na to 39,000. Salamat sa Ginoo. Duha man ka page tong gigamit no. Mabungahong Kristohanon katong daghan kay followers nga gi not recommended sa Mita kay natay restriction nga dugay na kayo pero unya pasunod tuig makuan mahuman but at least maka-live ta. The most important thing is maka-live ta. Mao man importante no, di man ta nang mga basta maka-live ta at bahalag dili recommended. And then shout out na ko mga naiuban mag-send og stars. Thank you wa man ko nangayo nyo kabalo namon. Tanan salamat and of course sa tuang mga subscribers sa tuang YouTube channel nga na ang link sa caption na nga live. Mabungahong Kristohano no. Salamat kayo sa kanunay nga pagpaminaw no. Ug sa wala pa makasubscribe sa tong YouTube channel, I just want to encourage everyone to invite everyone to subscribe sa atong YouTube channel. Libre ra na. And you can find the link in the caption of this live. Why pastor nga naghimo mga YouTube channel? Gusto jud ka pastor musikat no? No. Naghimo ko YouTube channel kay in 30 days automatically atong mga live ma-delete ni. Sayang ang mensahe sa Ginoo. And after this sa live ako ni siyang i-download, ako i-upload dito. Okay? So manata mga igsoon shout out kay hapit na last days no. So let's pray. And anyway, our topic for this evening before we go to sleep mga igsoon is about how blessed we are if we have right now natay partner ba natay asawa natay bana no. Ingon ang pulong sa Ginoo nga ang katong tao or lalaki nga makakaplag og asawa, nakakaplag og gipanalanginan siya sa Ginoo niya, nakakaplag siya og kaayuhan, nakakaplag siya og pabor sa Ginoo. Ang pangutana mao ni kung ang vice versa man guni, kung makakaplag dayta og kapikas sa atong kinabuhi. Ingon ang balaang kasulatan nga nakakaplag ta nakaangkon tag pabor sa Ginoo. Nakaangkon tag kayon. Pero nganong daghan man karon magtiayon nagbulag. Nagbulag. Daghang magtiayon karon hing taas ang percentage sa mga magtiayon nga nagbulag, kasado nagbulag. Ingon ang balang kasulatan nga makakaplag tag kapikas tong kinabuhi, gipanalanginan tas Ginoo. Nakakaplag tag kaayuhan ug pabor sa Ginoo, but why is it that there are so broke marriage? There are so many people or many people nowadays that, of course, they're already married, but right now the split or broken sila karon mga nagbulag kay ning kuyog ni kumpare, ning kuyog ni kumare, nabiyaan ang mga anak ngano man na. Asam tong gingon sa Bible nga makakaplag tag kaayuhan, makakaplag tag panalangin. Nagbuwag man. Okay? So, ato na siyang palawman og maayo this time. But before that, let's pray kay Jace na, Father in heaven, thank you Lord for your goodness. Salamat sa imong kadasig, imong gihatag kanamo Ginoo nga
Before mi mga tulog, Lord, mamalandong mi sa balaang pulong. Nindot pamation, Ginoo. Pamalandungon nga sa dili pa mi matulog, makadungog mi sa imong mensahe. Lord God, but before we start, search our hearts as always. Susiha mong kasing-kasing, mong huna-huna, pagbati na mo, Ginoo. Kung na mga butang, Lord, sa sulod na mo, nga wa ka malipay, wala mi nakabantay, Ginoo, sa ilua mi, Lord, tao ramang mi. Sometimes, Lord God, because of our imperfection, magtuumig sakto among gibuhat, apan ikaw nga nakakita, wala ka nalipay. So, Lord, masailua mi, limpyuhi among kasing-kasing, himo aming takos, himo aming angayan, mamati sa imong pulong, unya, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, willing mo sunod sa imong pulong, Ginoo. And Lord God, ikaw ang mong gipataas karong kagabiyon. Wala mi laing giisa, gipasidunggan, Ginoo. Gipasigarbo nga ngalan, ikaw lamang. It's all about Jesus Christ. And Lord God, I pray, Lord God, you're gonna bless all the listeners, all the viewers this time, Lord. Samtang mamati mi sa imong pulong, ipabati imong gahom, Ginoo, imong comfort, imong gakus, imong dihog, Ginoo, imong ang manifestation sa Holy Spirit, let it be nga mabati na mo this evening. And Holy Spirit, gi-welcome ka na mo. We invite you sa mong pagabuhaton karon. Do whatever you want. Let your will be done. Lord God, ang nabilin panahon na mong itugyan kanimo. Tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. And lamdag sa Espiritu Santo ron among matugkad ang imong mensahe karong kagabion. Thank you, Lord, for the victory. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Let's start. Anyway, paminaw mo, mga minyo nga nananaw karon. Kung naamoy mga kailang nga mga kaminyoon or mga young people, i-mention kay gamit sa nila para ma-aware sila ba kay adtom gyud na sila padung sa kaminyoon. Kitasan nga mga minyo na minaw karon, diri na to masabtan nga nung daghang pamilya nga bungkag. Daghang pamilya nagkabulag magtiayon. Nga ningingon man si Jesus, what God what God has joined together, no one can separate, or let no man can separate. No? Ingon si Jesus, ana. Pero nga nung daghang nagbulag nga magtiayon. Nindot kay lang panumpa sa kasakit o kalipay. Pantora, hingkuyog ni Kuan. Hingkuyog atong Kuan, no? Ato nang pamalandungan karon nga nung naingana na sila. Okay? But before that, atong first text, igsoon, makita diri sa Kuan. Ang first verse na to, duha ra man ni akong verse ni mga igsoon. Mubo ra ni, painomdom lang ni, pagsabot ba. No? Again, you can mention your friends and loved ones here in the comment section, especially young people, kanang nag-uyab-uyab ron. I-mention. And you can also share. Mas nindot, i-share na to itong live. And pwede sad, you can type at followers, at highlights, at everyone. Let's go. Panultihon 18:22. Matod pa sa maalamon nga hari, mga igsoon nga, ginganlan og si Solomon, ang anak ni David. Ingon siya diri, oh. Panultihon, Kapitulo 18, versikulo 22. Mao niyang pulong sa Ginoo, kung makakaplag kag asawa. Kung asawa, nagmata pa, naminaw ng mga igsoon, pikas kwarto. Nakakaplag kag kayuhan. Wow, imagine. Makakaplag daw kag asawa, makakaplag kag kayuhan according to the Word of God. Magpaila ka na nga gipanalanginan ka sa Ginoo. Again, ang balikon mga igsoon, panultihon 18:22, ingon ang pulong sa Ginoo. Kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag kaayuhan. Okay. Shout out sa tanang mga minyo diha nga nanay asawa, mga laki o mga asawa nga naibana. Vice versa ra ni mga igsoon. Magpaila ka na nga gipanalanginan ka sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin sa balaang pulong. So, duha di ay. Once makakaplag ta o kapikas sa atong kinabuhi, ang atong nakaplagan mao ang kaayuhan. Wow. Unya, nagpaila ka na, mga igsoon nga, gipanalanginan ta sa Ginoo. No, aside nga nakagabaton tag kaayuhan, igsoon, gipanalanginan ta sa Ginoo. Sign, mga igsoon nga, gibless ta ni Lord, kanang natay asawa, kanang natay bana karon, kanang natay kapikas sa kinabuhi. Amen? Nindot day kay mga igsoon, no? Dili day ta, wala day ta nakakaplag ana og tunglo. Wala ta nakakaplag og dimalas, wala ta nakakaplag og dangan or problema or pagsulay, kundili nakakaplag tag kaayuhan. Once naatay kapikas tong kinabuhi, sa nanay mga piyanserya, no? Gipanalanginan ka sa Ginoo, no? Sign of God's blessing kanang nakay partner. Mao nang kamo mga single na pagminyo na mo. Bitaw, kanang sugo sa Ginoo, ayaw mo pagdadali, no?
Ay kumpiyansa yung kasing-kasing. Kay matod mas balang kasulatan ingon si Pablo sa ingon ang Jeremiah, prophet Jeremiah in Jeremiah 79. The heart is the most deceitful above all things, no? Kaning kasing-kasing na to malimbungon maong ayaw basta-basta og tuo sa imong pagbati. Kay ngano man ang pagbati gikan sa kasing-kasing, no? Apan mao lagi na ingon si Solomon mga igsoon nga once makakaplag ta og asawa, makakaplag ta og bana, makakaplag ta og hinigugma ka pikas sa atong kinabuhi. Ang giskutan ri asawa man kana jung legal, no? Legal lang gyud ba? Kan nanumpa na tas altar sa kaminyoon sa kasakit ug sa kalipay igsoon, no? Mao ni gimina ni kay kuan man asawa. Once makakaplag ta og kapikas sa atong kinabuhi mga igsoon. Ang gingon di sa pulong sa Ginoo, nakakaplag kag kaayuhan. Unya nagpaila na mga kaigsoon nga gipanalanginan ta sa Ginoo. Amen. Apan ang dakong pangutana mao ni Brad, pastor, kung tinuod na nga nakakaplag ko kaayuhan, naminaw ko karon pastor. Kung tinuod na nga gipanalanginan ko sa Ginoo kay naminyo ko, ngano man pastor nga kung bana ning kuyog man sa lain. Ngano man pastor nga gimensyon ra gyud specific asawa. Nagtuo ko pastor nga nakakaplag na kog panalangin, nakakaplag kog kaayuhan, pero ang akong asawa ning biya, ning kuyog og laing laki pastor, ug ako na lang karon ang nagbuhi sa akong anak. Gibiyaan mi sa akong asawa pastor. Kasado mi. Di ba? Kunya ingon ang balaang kasulatan pastor nga makakaplag tag kapikas tong kinabuhi, nakakaplag tag kaayuhan, nakakaplag tag panalangin sa Ginoo, pero ngano mang nabungkag man mo pamilya gidi malas mo pastor. Ingon ang pulong sa Ginoo mo barog na nga tinuod, mahanaw man ang langit ug ang yuta. Apan ngano man pastor nga naingani man. Okay? Sa di pa ta magmaymahay mga igsoon. Kanang pagpangita og asawa in the first place ang dili mo gud pasabot igsoon abi kay ang balang kasulatan nang ingon diri nga kung makakaplag tag kapikas tong kinabuhi, makakaplag tag kaayuhan nya gipanalangin ta sa Ginoo. Dili bud pasabot igsoon nga maghalahala na lang pud ta pagpangita og asawa, pagpangita og bana. Yes, the Bible tells us this evening igsoon ingon ang pulong sa Ginoo nga sa English galio, he who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Di mo pasabot nga makabaton tag asawa or bana, makakaplag ta og kaayuhan sa Ginoo, makakaplag tag panalangin sa Ginoo or gipanalanginan ta sa Ginoo, maghalahala na lang pud tag minyo. Maghalahala na pud tag pangitag bana asawa kay kung makakaplag ra ba to ingon ang pulong sa Ginoo kung makakita kung kapikas akong kinabuhi partner. Mao na ilhanan nga gibless ko sa Ginoo. Mao na ilhanan nga nakabaton ko, nakakaplag sad kog kaayuhan. Okay? Dili mo pasabot igsoon nga the Bible tells us that those who find a wife finds favor from the Lord. Yano-yano ra pud ka mangitag asawa, paminaw mga batan-on. Yano-yano ra pud ka mangitag bana mosugot kadayon nga nanguyab kay mao na ni dakog sweldo, pabor na ni no. Ayaw kumpiyansa igsoon. Listen to the conviction of the Holy Spirit, not the feeling you're feeling. Okay? Instead that you're listening or you're going to follow your feeling that comes from your heart nga deceitful kayo. Follow the conviction of the Holy Spirit. Tanawa? Daghan karon mga igsoon. I know that. Why? Because usa ko sa motivational speaker and there's so many situations, there's so many times that I've been in different places, in different barangay, magkandak og mga seminars, mga seminars regarding marriage, couples. And then I have seen so many couples minduol na ko nga na broken sila. Gibiyaan og asawa, gibiyaan og bana, something bungkag, luoy kayong pamilya, or sometimes ilang mga anak mo duol ko pastor, ngano man ni pastor, ana ba? Broken family ko pastor. Ana basta grabe. Daghang kay ron ang taas ang percentage ron sa broken family. Okay. Ngano man na brad bitaw brad, daghan bitaw kay ron bungkag pamilya ron brad, no? Daghan kay kabit-kabit ron brad nga ingon man lagi ang pulong sa Ginoo nga once makabaton tag kapikas tong kinabuhi, makabaton tag kaayuhan, makabaton tag pabor sa Ginoo, pero nganong nabungkag man, nganong kasakit man ni pastor ang akong nadawat karon. Ug hangtod karon di pa ko kamubuon. Nay mga gabi nga maghilak ko pastor ngano man ngano. Dili ba ka moingog ngano igsoon ato sang pasultion. Ang pulong sa Ginoo sa Korinto. Yes, igsoon.
ang makakaplag o kapikas sa kinabuhi matod pas pulong sa Ginoo, makakaplag og pabor or panalangin sa Ginoo. Apan dili na bud pasabot igsuon nga yano ra pud ta magminyo. Yano pud ta maghalahala tag pangasawa or sugot og lalaki. Naay requirement sa kaminyoon. Again, naay requirement sa kaminyoon. Ingon ang 2 Corinto 6:14. Ayaw kamo pakighiusa or pakigminyo sa mga dili magtotoo. Kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan, ug magambitanay ang kahayag ug ang kangitngit. Igsoon, naay mo react ani, kay namang ko'y uban nga magtiayon nga samtang uyab pa sila, siya ray Kristohanon, siya ray believers of Jesus Christ, unya iyang kapikas, dili Kristohanon, iya lang giwalihan. Yes, naay mga ingana, pero pipilara. Pipilara! Majority igsoon. Once makigminyo og dili Kristohanon, gubot jud ang pamilya, ang uban na bungkag. Kaya gipanagna na sa pulong sa Ginoo nga dili gyud ta makighiusa sa mga dili magtotoo. Unsa nay makighiusa? No? Makighatag sa panumpa ba? No? Makiglambigit, makigrelasyon, makigminyo, mao na kanang makigminyo, makighiusa mo na. Ingon di si Pablo nga, ayaw mo pakighiusa or pakigminyo sa dili magtotoo. Kaya naman, kay dili gyud na magkasinabot ang matarong ug ang dautan. No? Ug dili magambitay ang kahayag ug ang ngitngit. Mag-contradict yun na sila mga igsoon. No? Daghang kay kog mga nailan igsoon sukad na minyo sila kay yang bana dili Kristohanon or yang asawa dili Kristohanon. Pugna na siya musimba. Pugna na siya mga igsoon sa prayer meeting. Pugna na siya og mga any activity sa church. Why? Kay Kristohanon siya, mas gipili niya minyuan ang dili Kristohanon. Mao ni problema usahay. Yes, tinuod makakaplag tag kapikas sa kinabuhi. Makakaplag tag panalangin. Apan kung ang imo pong giminyuan dili mao ang kabubuton sa Ginoo, your relationship wala siya mag-base sa word ni Lord, then dakong posibilidad nga di matuman tong giingon nga kung makakaplag kag asawa, makakaplag kag kayuhan. Posible nga ang imong makaplagan dangan sa kinabuhi. Imbis kaabag sa ministry, babag sa ministry, ngano man. Kaya ang inyong relationship wala na align sa word ni Lord. But anyway, again, dili manuntanan naipipila. Naipipila nga nakigminyo og unbeliever nadanya sa Ginoo pero pilara majority wala gyud nila madala. Nganong kabalo mga pastor, ako mismo na ako'y mga nakita daghan ko na obserbaran sa wala pa sila na minyo dasig kay Ginoo, sa wala pa sila na minyo grabe ka uhaw sa Ginoo, grabe ka aktibo sa church, gigamit sa Ginoo, but sa diyang na minyo sa unbeliever lahi na nausab ang iyang kadasig, minglubad ang iyang kauhaw sa presence ni Lord. Nya may tag ingana ra ang saklap pagidigson ng uban nagkabulag gyud. Kay katong ihang minyuan nga unbeliever natintal man. Paminaw maigsoon, once ang imong minyuan unbeliever, unsa nang unbeliever dili magtotoo. Dili magtotoo ni Kristo. Once dili gali na magtotoo ni Kristo ang imong minyuan, dakog posibilidad nga wala na ikahadlok ni Kristo. Kung ang tao walay kahadlok sa Ginoo, walay kahadlok ni Kristo, dili na mahadlok mo pasakit nimo. Apan kung ang imong minyuan believers, ang imong minyuan na kahadlok sa Ginoo, ang imong minyuan na relationship ni Jesus Christ. Bisan pagsima na layo kay mo OFW, dili na siya mohimo og mga butang nga makapasakit nimo ngano man, because in the first place nasay kahadlok sa Ginoo. Mao nay advantage kung ang imong minyuan Kristohanon. Kaya ang imong minyuan kung Kristohano na, sigurado nga nakakaplag kag kaayuhan. Unya, nagpaila ka na nga gipanalanginan kas Ginoo. Mao ning giingon ni Solomon. Apan kung ang imong minyuan dili magtotoo, labi na kanang atheist, no? Nay one of my disciples before, sa dugay na kay tunako, wala pa ni nga page sigsoon kaning mabungawong Kristohanon. Dili pa ko minyo ato nga time. Naminyo siya foreigner sa somewhere in Europe. Okay, Europe. Lipay kay siya kay mauna gid ni afam. Mauna gid ni. Unya ang naminyon atheist man di mo tuo Ginoo. Nawa siya sa Ginoo. Kasab-an siya, giluto siya, di siya pasimbahon. GIL man siya. GIL siya nagsimba. Pero di siya pasimbahon. Puyo sabay bantaying bata, luoy kayo. Tanawa, no? So wala matuman ang giingon ni Solomon nga makakaplag kag partner kapiga sa kinabuhi.
makakaplag kag kaayuhan. Nakakaplag ginon siya dimalas nga naman in the first place because her decision at first sayop na. Kaya ang iyang giminyuan dili man Kristohanon. Mao na bantayanan igsoon. Yes, tinuod nga once na nakay asawa, na nakay bana, na nakay kapikas sa kinabuhi, makakaplag ka or nakakaplag kag pabor sa Ginoo panalangin. Apan sito it nga kanang imong minyuan pod Kristohanon pod na naikahadlok sa Ginoo. Nganong daghan nabungkag pamilya. Ngano man kay kasagaran mga dili tanan na pero kasagaran kay naman po yung mga Kristohanon nga nadalinas nangabit na pipila gamay ra kayo pero kasagaran mga igsuon nga nangabit ngano man na way kadlok sa Ginoo dili Kristohanon. Walay intimate relationship ni Lord. No once wa siya kadlok sa Ginoo ako na ning balikon wa jud na siya kadlok nga mopasakit sa asawa. Di na mahadlok mga bit lipaton rang asawa na ngano man. Wa may kahadlok sa Ginoo. Once wa tay kahadlok sa Ginoo, di ta mahadlok magpakasala. Di ta mahadlok og adultery. Why? Because of course we are ignorant with the word of God nga ang adultery sala. Normal ra natong sala kung wa tay kahadlok sa Ginoo. Mao nang mga kaminyoon diha, mga batan-on paminaw mo gipanggamit sa Ginoo. No? Pilian ang mga tao nga naay kahadlok sa Ginoo. No? Or tuguti ang Ginoo. Because I believe the moment you accepted Jesus Christ as your personal Lord and Savior, giandama na kag-partner, paminaw mga batanon, parehan ako. 3 times ko minyo nun. Buwag tanan. Nay mga times nga nag-prepare na may upapilis. Documents. Buwag. Nakabuntis ko, buwag. Now, sa panahon na noon nga wala na ko nagplano maminyo, mura kong naiubos Ginoo ba sa kong panahon. Okay, sige ko panguano niya wa. Mao to mga igsoon nga. Ingo Lord. Nagbuwag mami sa kong uyab Ginoo, nya nagtuo kog mao na to akong partner Ginoo. Puya na Lord ay. Sige, di na lang ko magminyo Ginoo. Gusto ko Lord nga magpagamit nimo. Sige Lord, dala ko bisan asan dapita. Hanton mga igsoon gidala ko sa Ginoo sa Hong Kong, gi-invite ko didto, nagwali ko. Nya didto mi nag-meet sa akong asawa sa Hong Kong. Aw nabantayan igsoon. Ang tubag sa imong kapika sa kinabuhi, seek ye first the kingdom of God. Matthew 6:33 ra. Once imong unahon si Lord ang mga lagad niya, atong imoon si Lord nga top priority na to, ang atong calling. Okay? Atong unahon si Lord. Musunod ra ng asawa urbana, ipailuna ka, iplastar ka, parehan ako. No? Parehan ako igsoon. Kay di magudbud po sabot igsoon nga na imong crush, Kristohanon, mao na po na. Dili bud pasabot igsoon kay ang balang kasulatan nag-ingon nga, do not be equally yoked with the unbeliever. Maghalahala na lang po ka og pangita da Kristohanon kani kay Kristohanon kani. No. Amen? Mo nag-ingon, many are the plans in man's heart, but it is the Lord's purpose that prevail. No? Na ay pagtanaw na to mauna ni siya na ba mauna ni mauna gini dinihugan pag ando nagbuwag mo kay di day mao. It doesn't mean nga imong crush Christian mauna na imong partner nga giandam sa Ginoo. Tuguti si Lord nga maoy mo set up, mo design sa inyong love story like me. Para na ko igsoon. Siya may magtuo nga akong masawa kaning nasa pikas kwarto. Naman siya nagduog sa akong anak. Wala ko magtuong maminyo ko na niya. Layo ko kayo na akong asawa taga Jinsan niya ako na sa Bohol. Pero layo ako no? Bisag nagki-textmate pa miyan ni sa una, zero chatmate unsa di ko mo patol nga naman. Jinsan Bohol ka mahal og plite mag-eroplano pa ka. Nabaday barko Bohol to Jinsan wala. Mga mga igsoon nga wa ko mag-expect. Apan tungod igsoon kay nag-desire pug ko nga maminyo. Kay yes ningingon ko nga dili lang ko magminyo but deep in my heart na sigaw ng puso nga gusto ko magminyo Lord kay sa panahon nga speaker ko kay sige magog speaker mga igsoon labi tong bag-o pa ko inviteon ko bisan asa bukid dagat labang kadagatan syudad bisan asa no bisan asa nga dapat inviteon ko nya nay mga time nga kapoy kay Lord muli ko ang ora usa sa kwarto malargo ko tulog wala ko ka istorya nay times Lord nga masakitan ko nay mulutos na ko Ginoo walay mo comfort na ko walay mo labas ko mga sanina walay mo hilot na ko mo massage Ginoo. Deep in my heart na ay sigaw ng puso. Di ba nga? Magminyo ko. Apan akong gi-allow si Lord mo to nga ningabot ang appointed time gihatod ko ni Lord gi-allow ni Lord nga makaadto ko Hong Kong igsoon. Na-invite ko sa GIL one of my follower and then gipa-share ko sa pulong sa Ginoo didto mi nag-meet sa akong asawa sa leader sa GIL ni siya before. Sa kuha ni siya North Point. Mga taga nasa Hong Kong da shout out. Okay, North Point ni siya part.
sa GIL mga igsoon. So nara, no? Akong asawa ni abot, no? Nya tanawa ang advantage mga igsoon kung Kristohanon ang imuhang kapikas. Akong asawa igsoon bisag moadto kog Cebu, musulod ko Cebu City Jail, adto kog Mindanao bisan asa nga dapit adto kog isla nga ako ra usa mo support siya. Sige lang pag-amping. Di siya mo ingon, "Puyo, imo nang unahon ng wali-wali diha natong anak diri hatod sa eskwelahan." Dili. Akong asawa kasabot sa ministry. Akong asawa mo support nako. Wherever I go, wherever God leads me mga igsoon, akong asawa is full support siya. Kaabag siya sa ministry. Just like what happened last Sunday. Last Sunday, wala ko nag-preach sa church. Kabantay mo? Wala ko nag-live. Kay last Sunday, I was the guest speaker sa drug symposium sa Kalapi. Ulbuhan, Kalapi, Bohol. Speaker ko nila dito mga igsoon, mga iski man to, mga iski, and then of course, mga barangay official. Ako ilang guest speaker. So akong asawa, okay kayo. Kay ug akong asawa, dili pa to kasabot nako, dili pa to Kristohanon. Ingnon to, ganong mulakaw-lakaw man kang simbahan ni nagdagag simbahan. Na mga membro da ikaw wali, di ba? Pero wala, sa lab ako'y wali, ana siya nako. Bantay mo. Nindot igsoon kay once ang imong partner Kristohanon, sigurado nga mahimo siyang kaabag sa ministry, dili siya mahimong babag. Sumatuman ang gingon ni Solomon na kung makakaplag kag asawa, makakaplag kag kaayuhan, or in English makakaplag daw ta og pabor gikan sa Ginoo niya. Ilhana na nga gipanalanginan tas Ginoo. Matuman ngano man na kaya nga atong asawa atong bana Kristohanon man. Mao na mga igsoon nga ayaw mo pagkata-kata di og minyo no. Abi kay no. Ayaw mo pagkumpiyansa no. Pilia ginang may nadlokon sa Ginoo. Aside from that, paminaw sa Ginoo. Do not listen to the conviction of the Holy Spirit. Oh no, do not listen to your feeling. Sorry. But listen to the conviction of the Holy Spirit. Kay lahi ang conviction sa Holy Spirit, lahi po ang imong feeling. Ang feeling na to igsoon, kasagaran magikana sa tong mata, nya musod sa tong kasing-kasing, tanaw ni mo gwapo, chinita. Uy, mura siya og Koreano looks. Ako ning ganan. Uy, tall, dark, and handsome, mauna yung ganahan. Di ba? Moreno, mauna yung ganahan, no? Nakita sa mata ning sud sa kasing-kasing nya ning mugna ang pagbati. Bantayan na kay ang Jeremiah 79 nag-ingon, ang atong kasing-kasing unsa limbungan. Nganong daghan kay mga igsoon nga broken family kay nailad silang kasing-kasing. Mao tong hindi decide sila kay gwapo nindot og trabaho pag ando pa digilisan ra sila bungkag ilang pamilya karon. Ngano man nag-agad sa pagbati. Apan kung mag-agad ta sa kabubuton sa Ginoo, sa conviction sa Holy Spirit, sa plano sa Ginoo, walay mahitabo nga split. Walay mahitabo nga kabit-kabit. Akong pareha na mo igsoon akong asawa. No? Nay mga times igsoon nga nay mga tentasyon nga mohapak nako nga manuktok ng adultery. Normal na. Ako igsoon ma-expose ko daghan mga babae nga bisag ngani ra ning naong nako. Daghang mga babae magsigyas tinuod ni serious. Daghang mga babae magpa-advise nako, pastor mao ni magpaampo. Normal na. And then ay sometimes nga di kalikayan nga nay mga babae nga murag type nimo kaniadto ba? Ayay, pero tungod kay ako akong asawa gitakda gipili. Once ang imong relationship manggod igsoon na align sa kabubuton sa Ginoo, God's will gid mo. Proteksyonan sana sa Ginoo. Kuha ninyo? Proteksyonan sa Ginoo nya, paboran sa Ginoo. Mao na nga grasya sa Ginoo igsoon. Nagpabilin ming barog ni ligon mga igsoon ngano man. Kay kaming duha mga igsoon, both of us mas among gihigugma ang Ginoo labaw sa among sagusa. Mao na mong sekreto igsoon, no? So mao na advantage kung Kristohanon ang imong partner, no? Apan kung ang imong partner dili Kristohanon igsoon, nya imong rason nga i-advise na kani pastor nga mao lagi ni ayaw lagi sayangan nimo sayangan imong kabalo nagas kamatuoran pero ngani sayang imong pagkakristohanon ang uban kay moingon man ang uban nga labi na kay matured na kuno sila ba. Bantay man uban moingon nga, okay na Brad pastor kay ako ni bahala walihan ako ni walihan. Sige justified hantod na minyo pa. Na ko story igsoon. Tinuod ni bag-o ning di pa ni dugay nga nadungog na ko gikan sa alagad sa Ginoo. Na daw siya young people. Na siya young people unya dasig gigamit sa Ginoo. Unya siman man karon gingna na siya sa alagad sa Ginoo sa pastor nga ayaw lagi nang bayhana kay dili Kristohanon ana. Wa man gyud sige jud justified nga na nya mao to nga siman siya mao to iyang
Gikuan og maayo sige kwarta si man, sige ko kwarta hantod gipausab ang balay sa babae. Unya, mao na nindot na kayong balay sa babae mga igsoon. Paminaw ma. Nindot ang babae dili Kristohanon, ang lalaki Kristohanon. Nya dako lagi kisig pagto kay iya kunong giampo. Iyang gipangayo. Sayop na igsoon di man ka mangayo. Yes, ako nangayo ko wala. Si Lord automatically magandam nimo, pinangga ka anak ka sa Ginoo. Tagaan ka sa Ginoo og partner. Di na ka mismo mangayo once makita ni Lord nga imo siyang giuna. Nagpagamit ka niya ang relationship nimo ni Lord imong himong top priority. Tagaan ka ni Lord, uy. Pareha na ko. Now, balik ta sa example. Siman siya. Yang pastor, wala ginawa, wala nagkulang ang pastor, ang lagad sa Ginoo, pahimangno nga, kanang, ayaw lagi na Brad, kay, kanang, dili man ang Kristiyano. Okay, pastor, kay ako maning dalog simba, kay ning uban-uban man daw simba. No, ning uban ang babae simba. Karon mga igsoon, kay ning larga man, kay siman man ang lalaki. Ang young people. Ya, tungod kay suod na kay sila, suod na kay sa pamilya. Sige siya, pada, hantod, murag, base akong nadungog, nagpatukod man to og balay, murag nagrenovate ba? Igsoon, tanawa, nagpatukod og balay, gitukuran og balay, ang iyang uyab pa, fiancé, nga dili Kristohanon, nga babae. Karon igsoon, kay kita lagi mga laki, o sa hilig man tag surprise. Di ba? Mga laki. Unsay purpose sa surprise na to? Aron pud something different ba nga to ang kapikas sa kinabuhi ang atong fiancé malipay. Karon ang katong siman nga lalaki nga Kristohanon, nag-decide siya nga iyahang i-surprise ang iyang fiancé. Kay iyang atuon ang bahay nga gitukod ba, no? Nga kumusta na kay mao man to iyang plano na inignaog niya mangasawa, magpakasal. O murag man na galito siya og pangasawa, magpakasal na lang sila inignaog niya. Nag-prepare nagbalay ba karon mga igsoon. Naginaminam na siya nga muli makita sa iyang fiancé. So ang iyang minyuonon nga babae, wala siya magsaba nga muli siya. So iyang gi-surprise ni uli siya sa Pilipinas mga igsoon. Siman man siya. And that guy igsoon katong young people nga Christian ning adto siya go directly sa balay nga ilang gitukod. Kabalo ba mo igsoon nga pag-abot niya mismo sa balay, mo'y naabtan niya ang iyang minyuonon nga naa day laing laki. No? Nga katuda yung mga kwarta nga iyang gipadala, ang iyang naapod siya gilibre nga laing laki. Nasakpan niya mismo. Kaya mang gisurprise pag uli niya pak na ay laing lalaki sa balay. Duha day sila. Lesson ngano bitong nagbuot ka. Di mo pasabot igsoon nga mukuyog na siya ni mugsimba mao na. Lahi gitong tinuod nga Kristohanon katong rooted sa word ni Lord, matured Christian. Amen. Ayaw kumbensa. Yes, tinuod ingon si Solomon once makakaplag tag kapika sa kinabuhi, makakaplag tag panalangin pabor gikan sa Ginoo. Kana kung Kristohanon ang makaplagan nimo. Kana kung kabubuton sa Ginoo. Kana kung inyong relationship na align sa word ni Lord, kay imong gihigugma Kristohanon pod. Apan kon ang imong gihigugma wa ning tuo Ginoo, walay relasyon ni Kristo, ang imong makaplagan di malas. Ang imong makaplagan dangan sa kinabuhi, ang imong makaplagan distraction sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Posible pang mawakas sa Ginoo. Yes, mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nag-ingon again akong balikon nga makakaplag tag panalangin once makakaplag tag kapikas sa kinabuhi, but dili na bud pasabot nga maghala-hala na lang tag pamili nga ikaw ako ang asawa, ikaw ako ang mabana. No. Paminaw sa Ginoo. This time unaha si Lord sa mga wala pa namin nyo. Unaha si Lord pag-amit sa Ginoo, serve God faithfully. Kay moabot gali ang right time ihatod ra ka sa Ginoo sa sakto, sa perfect match nimo like me. Gihatod ra ko ni Lord sa Hong Kong igsoon, gipasakay pa ko niya og barko padung sa Cebu, kay Cebu Pacific man akong gisakyan, bound to Hong Kong. Pag-abot sa sa Cebu mga igsoon, gipa-interview pa ko ng mga English dito, sige pa ko in English dito, nasunggo ko sa mga in English mga igsoon. Paghuman, pagpasad, sakay pa ko eroplano igsoon, agi pa ko panganuran, nga nindot kay mga panganod, hangtod gihatod ko sa kapikas sa akong kinabuhi, ug mao ni akong na partner karon. Right time na. Gidesign nga love story ni Lord. Yun kayo. O karon igsoon nami anak nabuhi sa grasya sa Ginoo.
Unya ang nakanindot pag igsoon once ang imong partner mao gyud ang ihatag sa Ginoo nga kapikas sa kinabuhi kay aside nga yes tinuod makakaplag kag panalangin, makakaplag ka og pabor. Pareho ang pabor, no? Tanan ninyong panginahanglan tagbuon pagid sa Ginoo kay ngano man inyong relationship na align man sa will ni Lord. Walay struggle, no? Walay struggle. Natay balay, salamat sa Ginoo. Own property, katukod dag simbahan. Nasa tay sakyanan, bao-bao lang di for wheels pero puhon naa na ihatag si Lord. Motor tana, gihanay giplastar. Makakaon og katulos sa kadlaw as in wala gid naglisod ngano man because our relationship na align. Mao man ang gidesign ni Lord, wa mi nagbuot-buot. Amen. So natinuod ang ingon ni Solomon nga once makakaplag tag asawa or bana or kapikas sa kinabuhi, nakakaplag tag panalangin gikan sa Ginoo, pabor gikan sa Ginoo. Experience na ko na. Pero mao lagi no, pabor panalangin gikan sa Ginoo, but it doesn't mean nga maghala-hala ka og pili og minyoonon. Maghala-hala kag sugot mauni kay dakog sweldo. No. Listen to the conviction of the Holy Spirit, because one of the purpose of the Holy Spirit mission, task, is to teach us, to convict us. Mao na ba ni siya nang ba? Mura maglahi, di ba? Ang Holy Spirit tudloan ka, giyahan ka sa sakto nga tao nga giandam ni Lord para nimo. Kung may tabo na matuman ang giingon nga makakaplag kag kapikas, makakaplag kag pabor or panalangin. Walay may tabo nga broken family. Walay may tabo nga kabit-kabit. Walay may tabo igsuon nga si imong bana puhon mo kuyog sa lain, imong asawa mo kuyog sa lain. Ngano man, once ang relationship, once ang marriage, si Lord Jud ang nagtakda, ang naghiusa, proteksyon na sa Ginoo. Bisag kinsa pa nang mutintal for adultery, dili na magmalampuson kay proteksyon na sa Ginoo. Kay ngano man, ang nagmugna na ang Ginoo man, ang nagpartner ninyo si Lord man. So walay broken family nga may tabo. Kung dili sa kasakit o kalipay mag-uban mong duha. Till death do us part. Ug hangtod inigbalik sa Ginoo or magbalik bata niya. Magpabilin ka nga ang imong bana o asawa mao gyud na imong kauban. Mao na giingon sa Tagalog, sabay kayong tatanda na nagmamahalan. Amen. Ana na siya ngano man natunong man. No? Natunong man yung relationship gidesign ni Lord, ang imong kapikas Kristohanon man pod. Nay kahadlok sa Ginoo. Mao nang both of you ginunitay sa kamot mag-worship ni Lord. Nindot kay mao nay tinuod. Mao nay relationship nga gidesign ni Lord. Nga kamong duha dili siya mahimong distraction sa pagpangalagad sa Ginoo. Kun dili ang relationship nga gidesign ni Lord, it will lead both of you closer and closer to God. Mao nay relationship nga gidesign ni Lord. And that kind of relationship is such a blessing. Mao nay giingon ni Solomon nga makakaplag ta og pabor panalangin gikan sa Ginoo. Apan kung magbuot-buot ta og minyo, klaro kay ang nagpaabot consequence broken family, kabit-kabit. Ngano man way pabor sa Ginoo kay nagbuot-buot man ta. So mao na mangigsoon nga tuguti uban sa tabang og lamdag sa Espiritu Santo nga ang imo jug maminyuan mahimong kapikas ninyo kanang mga batan-o nga nagtan-aw ron diha. Mao gid na ang gidesign ni Lord nga marriage or relationship. Amen. Mao na mga igsoon, no? So again, sa mga minyo nga nagtan-aw karon dire, bulahan ta. Labi na sa mga family nga nangalagad sa Ginoo, husband and wife, bulahan ta. Kay nakakaplag ta og panalangin pabor gikan sa Ginoo. Ug sa tanan nga magminyo pa mga igsoon, ayaw mo pagalahala. Kay dibot pasabot nga mangita na kag-asawa og bana karon bulahan na kano. Pili gyud or isurveillance jud maayo nang imuhang giplanuhan kung mao bagay. Lord, mao bagay ni tabangi ko gi. Lord be og mahimo pastingi na. I believe i-lead ka ni Lord sa right person. Dalhon ka ni Lord sa saktong tao. Palangga ko to sa Ginoo, ihatag na hinto dito sa mga way klaro. Basta unaha lang si Lord mga igso, no? Seek ye first God's kingdom and His righteousness. Make God, make Jesus as your top priority. Ayaw ibaylo ang imong calling sa imong feeling. Kay ihatod ra ka sa Ginoo. Just like what happened to me, gihatod lang ko sa Ginoo. Sa akong kapikas sa kinabuhi. Nagwawaw pa may unawaw. Jesus na yung pahawa. Ako bang gi-rebuke pero mauna na ito. No? So mauna karon mga igsoon. Happy family. The good thing about a marriage that
nga God design is naay mga usahay, naay mga misunderstanding, naay mga bingkil, di man nakalikayan because there's no such thing as perfect marriage. Pero tungod kay kanang inyong marriage gidesign gyud ni Lord. Lahi mga igsoon kay mutigbabaw jud ang gugma nya mao nang magkasinabtanay dayon. Because our marriage, ang atong kaminyoon kay protektado mong good. Thank you, sister, sa Star Sender, no? Protektado sa Ginoo. So, naay mga bulabok, uyog-uyugon man sa mga pagsulay. Uyog-uyugon sa mga tentasyon sa kabit-kabit. Mubarog jud kining lig-on. Kay gidesign man gud ni Lord. Once ang marriage gidesign ni Lord, ang foundation na si Lord pod. Naay times nga mauyog pero di gyud na matumba. Amen. Mao na nakanindot sa marriage nga na-align sa will ni Lord. And of course, usa sa sign nga ato ang relationship sa mga kaminyoon nga nauyab da. Usa sa sign nga atong relationship na-align sa will ni Lord kanang inyong relasyon na-align sa pulong sa Ginoo. Yang pulong sa Ginoo ning ingon nga do not be equally yoked with the unbeliever. Kung ang imong uyab karon Kristohanon, naay posibilidad yun nga na-align siya kay mao man sugo sa Ginoo. Pero kung uban moingon nga pastor, mo judge mga pastor, ako lagi ning giwalihan, wala na ko ana, ako ra man gi-expound na sa Bible. Kamo na ang Ginoo magsabot. Basta prangkahan ta mo. 13 years ko katuig nga nagpastor. Daghan kong nakit-an nga mga dasig kaniadto panaminyo og di Kristohanon nawa na karon. Yes, nigsimba pa pero dili na pareha kaniadto ilang kadasig. Maka-apekto gyud sa atong relasyon sa Ginoo kung ang atong kapikas sa kinabuhi dili Kristohanon. Prangkahan ta mo. Although naay mga pipila nga dili Kristohanon ilang uyab, naminyo sila karon, dasig ka sila, nadala niya sa Ginoo pero pipilara, majority igsoon napiktuhan yun ilang relasyon sa Ginoo. Amen. So mo ning mensahe sa Ginoo ning taknas kagabhion mga igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for your message, Lord God. For your warning, Lord. Itagaan mi nimo warning o caution nga yes, bulahan mi kung makakaplag mi kapikas sa kinabuhi apan dili sayon, dili ingana kadali nga magalahala na lang mi pangita o paris. Kinahanglan nga ngamo pong relasyon ang among minyuan kana pong kabubuton nimo, kana pong Kristohanon, kanang nahihingpit nga relasyon nimo Lord God. Kay kung among ipugos among pagbati kay type na mo apanwa nimo na type Ginoo, basin usami sa maka-experience of broken family pohon. But Lord, I pray to all the young people who are watching this time, nga Lord God, i-arrange ilang marriage life. I-arrange silang kapikas sa kinabuhi, Lord. Maglakaw sila sa gidesign nimo nga love story, Lord God. Tabangi sila Ginoo nga ma-align ang ilang relationship sa imong sa imong pulong, Lord God. Kay bantayanan ng panahon ron, Lord God, ug dili kasaligan ang amuang kasing-kasing. Lord, salamat ani nga mensahe, bag-o nga pagtulunan kanamo nga dili ilalim ang magminyo Ginoo kung masipyat ni unang desisyon pa lang namo kung sipyat na nadyo'y consequence. But Lord, tabangi mi nga dili mi mapareha sa uban nga mga family karon nga na broken Ginoo, na false adultery, because in the first place dili sila Kristohanon, walay kahadlok nimo. Mao nang wala sa sila kahadlok mo pasakit sa ilang kapikas sa kinabuhi bisan kasado na sila. But Lord, I pray sa tanang mga marriage life karon nagtan-aw karon mga minyo. Lord, protection name, Lord God. Lord, I pray pustami sa imong himaya Ginoo. And I rebuke Satan unsa iyang plano kay I believe one of Satan's plan is to steal, to kill, and to destroy the marriage life. So Lord God, I pray protection. Tanang nagtan-aw karon nga mga tanang mga minyo karon Lord God nga walay luna ang kaaway nga mubungkag, but Lord God, hangtod sa kangturan Ginoo, till death do us part gyud Ginoo. Hangtod sa kangturan magpabiling maghinigugmaay ug mainiton nga mga lagad nimo Ginoo ang mga couples nga nagtan-aw karon in Jesus name. Thank you Lord, thank you for your message Lord. Holy Spirit, thank you for your presence. And right now Lord God, I continue to pray to all of the viewers, followers who are watching this time. Lord, continue to bless them. I speak blessing for them right now, Lord God. Unsa man ilang problema, Ginoo, wa ko kabalo, Lord God. Wa ko kaila nila. Apan walay matago nimo. You are an all-knowing God. So, Lord God, you are present in everywhere, in every place. Kita ka silang sitwasyon karon. Ako nagampo, Ginoo, unsa may ilang gihambin karong problema, Ginoo, tagaig solusyon, Ginoo.
Sa tanan Ginoo nga naay mga balatian karon Lord God, ako nag-ampo Ginoo kayuhan sa pangalan ni Jesus, either sa physical and emotional. I declare healing in Jesus name. I stand in your word Lord God. You said in your word that by your wounds we are healed. Pinagi sa mong labod samad Ginoo nangaayo mi. So walay balatian bisag unsa pa na kaklase sa cancer, unsa na nga stage nga dili nimo maayo. So Lord God, again right now I declare healing sa tanang naay mga balatian. And I declare healing also sa tanang na mga sakit emotionally, Lord God. Nasakitan, Ginoo, inner healing in Jesus' name. Sa tanan nga na mga utang, Lord God, I pray nga maimpas, Ginoo. Nag-struggle sa financial, I declare financial breakthrough in Jesus' name. Sa tanang mga nagtanaw karon nga na-depressed, Lord God, I declare hope. Paglaom sa ilang kasing-kasing and iparealize, Lord God, nga that you are in complete control. That you have purpose for everything. Ug sa luyon ay ng tanan na ay paglaom Ginoo. So Lord, i-bless sila. And sa tanang nagtanaw karon nga naay mga addiction, mga any kinds of addiction that comes from the devil, I declare deliverance right now in Jesus name. I declare genuine transformation in the mighty name of Jesus Christ. Ug sa tanang nagtanaw karon Lord nga walay trabaho, wala nang gusto og maka-item, I declare open doors once again Lord God. Doors of opportunity for them to have a job in Jesus name. In Jesus name. Tanang mga negosyante, I declare kauswagan, kalambuan, pag-asenso. Himo alang faithful ni mo, Lord God. Himo ang good steward of your blessing. And Lord, tanang nag-ampog kaluwasan silang tibok pamilya, I declare salvation to their whole family in Jesus name. Tanan, Ginoo, according to the desires of their heart. Unsa man nga milagro ilang gusto. Grant the desires of their heart right now, Lord God. In Jesus name. Pamatuli, Lord God, that you're the same yesterday, today, and forever. As long as we have faith, miracles happen even right at this moment in Jesus name. Thank you Lord. And this time among dawaton ang kunon, ang kadaugan, ang milagro. Among kunon ang kahibulong ang butang gikan kanimo Lord God. Amo kining giangkon gidawat karon uban sa dakong pagtuo himua lamang ning kapiyalan Lord God. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan, gituuhan o gisilyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen o amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. That's all for tonight. Alas 10:35. Thank you for being with me, brothers and sisters. Okay? Ako nagampo nga... Anyway, I give all the glory back to the Lord. Ako magampo igsoon nga sa atong pagpangatulog karon pagpahulay, proteksyonan sa Ginoo. Yang presensya magauban kanato, mumatata tomorrow safe and sound. Sa tanang mga OFW nga karon adlawan I declare God's protection, God's favor. And this day dili mo nga di mo i-bless ni Lord. All the works of your hands i-bless ni Lord. Paboran mo sa Ginoo sa inyong mga amo. I declare promotion, good health, protection in Jesus name. Praise the Lord. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. And anyway, don't forget YouTube channel na to. You can find the link in the caption of this live. So ako na siyang i-download, iniguman na so ako na i-upload sa itong YouTube channel. Okay? So that's all for tonight. Thank you, sister. Kinsa nga ng sister nag-star? Wait sa akin sa man eh. Wait sa ato ning i-specially mention may daghana nag-comment ay. Murag si kuan ito ano sa tanaw na to ang profile. Asa man tong nag-star kalayo na. Pasensya daghan kay adaraw. Thank you, Sister Jenna B. Bunting. God bless you more and more. Okay, thank you everyone. See you next time. Tomorrow maybe makabakante ko, di ko kumusaad kay busy ko. But kabalo na mo basta na ako'y bakante. Automatic mag-live da. Again, that's all for tonight. Ampo, amping, abanti na kanunay. To God be all the glory. Good night everyone.